Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, guhit ng palad. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jessa. Hi, Jess. Upauli na ka? Oh, Jigger. Ako lang kang ihatod, be. Ha? Nga naman? Basta lang, ganahan ko nga makatultol ko sa inyong bahay. Ihatod na ka, ha? Ikaw? Dinhi na lang ko, Jig. Asam rin inyo, ha? Kana ay. Kana di ay? Sige, adto na ko. Salamat sa paghatod nimo nako, ha, Jig. Ayay, kulbaan ko inida. Naunsa ka, day? Gihatod man ka ni Jigger sa inyong bahay. Oh, lagi. Unya? Oh, klaro na kaayo nga na siya gusto nimo. Day. Oh, Jigger, nialagi ka sa amo. Gikan ko sa trabaho, Jess. May diretso lang ko din sa inyo. Doon na di ko ihatag ni mo. Oh. Buha ka og chocolate. Salamat, Jig. Dayon diri sa sod. Salamat, Jess. Jig, unsay ipasabot ining imong kaayo na ako? O gihatagan pag yung kanimo buhak og chocolates. Tungod kay love di ka, Jess. Jigger. Huwag manghinaot ko nga dawato ni mong akong kugma. Koan, Jig. Naibaw kong nakalitan kasi mga bati gikan ako. Huwag ka naman sa huwag man ko magdali. Magkapaabot ko hangtod nga maluoy ka na ako. Daan pagid ko nga naibog na si Jigger nimo, day. Lagi day, uy. O yaw si plano nimo. Imong sugton si Jigger? Wa man tingali dautan kun akong dawaton iyang gugma. Kay ulitaw man siya. Unya buotan pa kyud. Oh, kung may feelings ka ni Jigger, halalar ka. Tinood ka, Jess? Uyab na ta? O lagi. Ako na kang gisugot. Abili mo, lipay kay ko nga. Huwag ko ni mo paantusag dugay. Ako lang yung hangyo ni mo, Jig. Ayaw lang gitintang kong pasakit ha? Jess, ako na isaan ni mo. Ikaw rin ang akong malon o guwan nilain pa. Salamat, Jig. I love you, Jess. I love you too, Jigger. Jigger, ayaw. Pasag tilangod ko. Nahaglok ko. Sumay kadlo ka na mo. Uyab naman ta. Mamaptos niya ako. O di magbinyugod. Kung mumabdos ka. Jigger,
Masakti ko sa kumbato ni mo. Jessa. Ha? May nahitabo ninyo ni Jigger? O, day. Uy, hala ka. Unya tayo, saan naman lang ako namabdos ka? Mga sawa man ko na sinako, day. Oh, maayo hinuon. Jess, dugay-dugay na magitang nagkauyab. Magminyo na ta. Ha? Minyo? Magminyo na ta. Aron ba mahimutan na ta? Oo. Kan mo yung gusto. Sige, magminyo ta. Uy, gihapkan mo ko mo maayo ko. Yan naman di ay. Asawa na ta ka. Nalipay lang ko nga nahimo na gid ka na akong asawa. Ako sa chika. Nalipay ko nga imog kong gipakaslan. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Kumusta na day? Okay naman tong. Ang but ba na ako ipasabot ba? Wa pagi ka mo mabdos? Wa pa mang gidong uy. Gusto naman ako makakita sa tong liwat. Ako sa dong. Lami, naking ikugos og bata. Pero sige lang. Magpaabot lang ta dong. Basin pa di ay makaanak na ta. Abli! Uy, naunsa man is Jigger? Gaya sa ni mo nakaabli, uy! Hubog ka dong? Kaya naman ko gamay. Timplahi ko kape, be. Kaya lamay kayo inom og init. Gabi naman. Wa pa man mauli si Jigger. Tuwa na sa tingali to siyang mga barkada ba? Jess! Jessa! Kinsa na? Si Rolly ni! Igso ni Jigger! Oh, Rol. Di man lagi ka. May tuyo ka na ko? Apas na to si Kuya Jigger kay hubog kayo. Nangagit og away sa iyang mga kainom dito. Sige. Ako nga pason si Jigger. Kasi masuk ko lang ka. Ha? Bakit ito? Usaw-usa lang, di ito mo sibukan. Dong, dali na mo. Mauli ta sa ato, Dong. Uy. Ang ako maling asawang way hinungdan, way gamit ka dili makahatag og anak. Jigger. Dong, sige na. Dali na mo. Mauli na ta sa ato. Sige na. Ay ko gunit-gunit ya. Pasagdi ko din eh. Pasagdi ko! Sige na ba mauli na lagi ta? Aron makapahuway na ka. Kasi ano mo, uy! Jigger, kita patan. Magkukunin mo. Pasagdi ko din eh. Ano ba? Ay, nagitok mo rin yung asawa ko ya! Paglaban-laban, aning babae nga dili makahatag og anak. Ha? Pasagdi ko ninyo. Mupauli na ko kung ganahan ko. Jessa, pasag din lang nas kuya. Ito ka sa bahay, Gisa, Role. Hindi ko na mapatay. Jigger.
Kaya napagilak, Jis. Gisakitan lang ko sa among sitwasyon, Rol. Sa bago pamigminyo, pinangga kay ko niya. Hangtod ginagdagan ang panahon nga wag yung kumakahatag niya ang anak. Nabugnaw na siya na ako. Hangtod ginakataon na siya sa pagdapat na ako. Anong mag-antos man sa kauban niya? Bata ka pa, o gwapa. Dagan pang makagusto nimo. Kung di ka makaantos sa uban niya, biyayin nga akong igsuon. Rolly. Aray, Jigger, ayog, biraha akong buhok, kay sakit kayo na. Lagi ko kwarta, kay mag-inom niya ko mga barkada. Kuha na lagi tahon ko'y kwarta, do. Kinagagi ko gipang bayran. O gipalit sa akong konsumo na to. Ano man di ka mahatag? Matag ka, dili. Patyo, di ka. Hatag ka, dili. Matag na po. Da. Nay, ako'y gawin kwarta diha. Imo na lang na. Mahatag ka man, di. Dugay-dugay ka pa. Ambil na yun. Salamat sa pagtambal nimo sa kong mga bunog, Rol, ha? Dagka na sa niyong bunog, eh. Hapit ko kumamatay. Kaya akong gituok. Taluoy ko niyo, Jis, ha? Rolly. Kung musugot ka, uban ako. Ha? Nganong mag-antos man ka sa tao nga wa na mahigugman nimo. Ni ako nga nagmahal mo, Jis, ha? Rolly. Mo na tinuod. Mahal ti ka. Ugaling lang kay asawa ka sa kong igsuon. Pero karon nga iyan na kang gipasakitan. Iya kang gidapasan. Di na ko makatugot ka nga mag-antos ka uban niya. Rolly. Busa uban ako. Dadon ti ka sa dapit nga way na kailan nato. Kaya dito, akong ipatagamtam nimo ang tinuod ka gugma. Tungod sa pagsigig pasakit ni Jiker na ako, ako sing gibiyaan og ni Kuyog ni Rolly nga iyang igsuon. Wasab ko magmahay nga ni uban ko, kay pinangga man kaayo ko niya. Karon, may usa na may kaanak, og malipayon kaayo ang among pagpuyo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.